Presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan-i lang kini nga inig-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto magkita laki pag imong anino! Lisod ng pabalikon ang baha! Paingon sa bukid! What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Romy, ginaingon, ang bana dali rang maibog sa babae nga dili siya tag-iya. Gusto kini mo panag-iya, pero kung masakit ka, away laing daganan. Ang patimanon ini kung dili ang asawa. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga dili gid ako mahimong may kalimtan. Unsa naman sad ning motor, Rumi? Guba na sad? Pila na gunay katuig, motora Jesse. Ah, mura manig akong kasing-kasing. Sige lag kaguba. Hugot na sad. Ngano ka ni siya, no? Tinuod niya akong gibati, Rumi, oy. Sige lang kagkasa sa atong kaminyoon. Sige lang po kog hatag ni pasaylo. Kay lagi, bana ta ka og love ta ka. Moabot na gani ang panahon nga mapulan ko, Rumi. Ayaw lang gid pagmahay do. Kay giatiman ta biya kag maayo. Gikan kasi imong trabaho, inandaman ta kag pagkaon. May bugnaw na nga tubig nga imong imnon, may vitamins ka. Kung kapuyon ka, masahian ta karon ka marelax ug maayo og nindot ang imong pagkatog. Pero kung ako na gani maglain ang lawas mo, ingon dayon kay katog lang na, mawa ra na o di ba mo ni imong ang kanahan. Nawaktang raman diri kalit. Kataas na nako gisulti pero wa di mamati ang hanggaw na kong bana. Ay! Unsa naman to ning akong kaminyoon, oy! Mura man ikihiag iring sungkaban. Mahibong pamangkarumi. Oo man ginang asawa, basta naka-experience na, nga nakasa ang bana, uy, di yun na makalimtan ang sayop na imong nabuhat. Pa, mao ganing ang biya ko to sa amo kay aron way samok. Way samok. Nga ikaw may nangitag samok? Mangita ba magaglaing putahe? Iduwa ba magaglaing team? Ah, grabe ha. So, Nibiya na gani ko sa amo kay sige putak ang akong asawa. Hasta sa day ka pa. Mura magkababae. Gisirmunan mo ko ni magmayo. Asa man di ko pa ingon ini? Pasa sa kurusino, pre. Eh, ako sawa pag panawin butang. Sige, tawag. Saksiman na ako. Tingyan ang kanahan. Awa, kaning PED. Wa ka magbasol? Wa taon. Anong basol mo ko? Ang sayo tang nagminyo? Makapangigham taglaom ni mo ana. Bida eh. Ako, pre. Wa taon, no? Eh, buutan bin ako sawa. Ako rin ko dunay apan, pre. Ako rin. Ay, But lang, eh. parehas na, pre. Pero, sakto gyud ang giingon nga nag-una na tog minyo. Nga moingon sila. Musod mog kaminyoon? Kami nga naa na sud, gusto man gani mi mugawas. Ah. Tinuod ba ni istorya, pre? Excuse me. Oh, Ah, oy, oh, uy. Ay, ay, ay. Oh, Ah, uy. Kanang naay paabangan nga room dinhi. Ah, kini, miss, kini. Mga bang ni pre Rumi. Mga bang ni. Oy, oy, oy. Ay, ana, pre. Pagtarong mo Ah, oy naay baba. Room nga paabangan. Gwapa, gwapa. Ah, ngita kag abangan nga kwarto lang. Na des unahan, oh. Ah, okay. Thanks. Ah, sige. Oh, Mas kan. Sayag lubot ba yan na, pre? Oh, Sus. Pinaulpot. Samot ko basol na ganong minyo ko sa'yo, pre. Tang, bida sa Sus, din mo bida. eh. Kung kano sa ako magminyo, mo pa siya pang pagbangawas ni mga bayana. Nga mo'y akong ipangita in town. Tilan eh. Oh Lord! Patawad! Unsa man, Romy? Maayo na ba nang imong motor kay magpatod ko nimo sa trabahoan bi? Oh, di pa lagi pwede. Ay, pag-commute na lang, Jesse. Hatod ko sa eskina, uy. O, ko kaligo taon, uy. May nasuyab pa. Kay bisag dili pa ubanon, mauban yun. Bisag dili pa hatod, mamugos yun nga mo hatod. Karon pa yung pula na. Yaw, yaw na po, ay. Paita, ay. Pait pas panyawan. Ay. Ah, patawad-tawaran ko lang una nga. Muanto ko sa giyabangan nga kwarto na itong pamilya. Ganahan ko niya da. Labi magsulog itong ya, pinakidort nga short. Ay, puti kay igot-igot. Ay, GRO for rent. GRO for rent man dahil siya matod pang peri-idi. Agto ko, ipahungaw niya na ako ang kalagot ni Jesse. Oh. Ikaw day ni Romy? Unsay ato? Pila, Ha? Unsay pila? GRO for rent man ka ka. Pila man ka? Wait ha. Magpa-rent ko pero dili ko gusto samo. Dili ko gusto gubot. Unsa imong ipasabot? If mo rent ka nako, Romy, di ko maawayan sa imong wifey. Ay kabala ka, pamilya. Kurog na kong asawa. Okay. Pila man lagi imong rental fee? Wa naman din niya ang motor. Wa pod si Romy. Pagkakon gyud ning tawhana da bisag unsaon. Ang akong yawi sa office nga nahibilin, akong kuhaon sa mong kwarto. Oh, uy. Oo, unsa man imong gibuhat ako, pamilya? Ayaw paglihok, Rom. Ako rin may nga mulipay nimo. Uy, unsa man ako paglipay? May imo man kong gigapos og gibuan sa kong sipot. Unsa man eh? Relax. Malipay lagi ka. Ma-enjoy ka sa kong buhaton ni mo, Rom. Ah, Oh. ah, Ala, ah. taasan nimo dila. Mura magdilas bitin. Bitin, gyud. Dila raman ni sa tao, gyud. Gihimo mo ko nimo ice cream ang akong $4 only. Mao bang imong wifey ini? Ah, kamao, pero oh, unsa man ni pamilya oy, tama na. Oh. Ba, nalipat ka? Oh, Pamela. Oh, Pamela. Oh, Pamela 1. Oh, Pamela 2. Pamela 2. Ay, Pamela 3. Ay, niya. Lito ka nga, Pamela 3. Lito ka, Pamela 3. Pamela 3. Uy, sir. Mura man ni siya giulong. Uy, niya akong bana. Pamela 1. Ha? Pa. Sorry. Sa babae ang iyang kilito. Pamela 3. Tisra sa Ginoo. Ay, Pamela. Ah, yeah! Doble no? Sakit? Kamata ka? Ah. Oh, sakit. Sakit bitaw. Sakit kung masagpa no? Kaduha pa. Gisagpa di ko mo, Jessie. Natural! Kay nagsige kang litok sa ngan nga Pamela. Mo ba? Kinsa naman sad nang bayhana ha? Wa pa gyud ka pull-it pa mabahay, Romy? Sige lang gihapon ka? Kon Jessie, sakit. Sakit bitaw. Sakit man day ko managpangan ng sige man jud kag pamabay. Sakit ako puson. Kaihion ko. Gusto kong mangihi, pero di ko magawa. Tagalog ka pa di ha? Bangon, pangihi. Huwag ka ba eh. Uy! Kadali ra gud sa imong kaabag, pre. Ha? Huh? Kabaw ka sa kaabag. Kagaba ba? Kagaba ni mo ba? Dali ra kay gaba ni mo. Eh, binuang sa... Nasiya ka? Ha? Eh, binuang na, pre. Oo, unsa? Eh, uban ko, be. Magpa-check up ang doktor. Ay, ay. Eh, mura ko, eh, magkapyot ko. Maglisod ko pag Ikaw ba? Mato kong doktor. Kay ba ko noon sa ka? Sir na ka. Ha? Ato kang doktor kay sir na karon. Sir, karon. Sir ko kayo naglagay. Sira ba? Sira! Lagi. Binuang. Tara, tara, tara. Sinasira ko. Ay, kana dis pamilya, pre. Bisag asal na niya taong mga pagpuyan ng taon kay kadadapit diin mga abang niya doon na yung masira. Doon na yung gunoy maputla siya kinatao. Bina, Oh, kagaw ni kinabayhana, pre. Ay, ay. Ha? Basig, ah, di sa itong dapit, ikaw na say, maputlan taon sa imong kalipay. Mauna ni Ron. Sa may paglawas, nagbisyo, namabay, nasira. Unya ako nga asawa, mao na paatimanon. Nindot oy! Ikay nagbisyo, ako'y nagsakripisyo. Hala sige, GRO for more, for rent pa Rumi.